sa lihok ma kay mahayang ka ma. Mahayang ka mama. Mahigda ka ron. Pantay mahawiri sa doy kay magmatikalbong. Nao naglisod na siya. Oops. Ayos sa. Isa. Witsa. Tuara mong balay, Ginoo ko. Hapit na jud ma kuan. Napawan. Among balay oh. Ring bag mo. Pag inay dagay matulog ka sa dagang kuan. Daghan kay kong samad na sa tiil. Salpag kayo ni unti, may lubi na. Dahon. Balay. Eh, Happy birthday, Nay. Thank you na ni Mayor Daryl. Uy. thank you, Lord. Sige, Nay. Thank you. Hindi lang nabaan ka, Nay. Salamat kayo. May undang-undang dito lang. Salamat kayo, ma'am. Ang genie rin ito. Lumos na kayo ito. Silang kuan. Salamat! Happy birthday from Mayor Daryl Oy. Diyan mo kay Polog nun. Tingnan, thank you, Mayor. Ha? Thank you. Na-rescue ra gyud mi. Namin karon sa kuan, ilang ya punsing. Si Mama oh. Yung. Salamat. Thank you. Video ko. Salamat kay nya punsing ng Shirley. Nanapon may ka-rescue. 1.5 ang per night, ani ma? Sa hotel man ni ma? Nakari ra gyud mig hotel. Kape pa si Tuting. Sinaiji. Hindi na dyan makita mong balay. Manag yun. Atop na lang nagpabilin. Naamil karon sa kuan guys, sa simbahan. Diri mi nag-rescue. Na-rescue. Diri mi magkuan pundo sa simbahan. Si Mama dito ilang niya punsing.
Inara sila Na safety na siya diri din na ami diri sa inara sila di ang amon na among kuandre nawana nang sitwasyon. namin sa balay. Na, among mga sitwasyon wa na nalapaw na ang Sa tong among mga saninaron dito, may lagi manod. Sa malaban ra. hala di lang to maanod unta. Uy gilak lang yung kainyo. Ambutin no, ilo puno ba yung sarado. Dara mong balay wa na di na makita. Nami sa simbahan. Papa oh. Lisa. Ito ni Noel, nadana sila naghikay. Birthday ro ni mama, mag-ihaw unta mig Mangka. Birthday ro ni mama, mag-ihaw unta mig kanding niya. Naman mi diri sa simbahan kay na kuan man mi na evacuate. Yan nasamda na gyud kay ko da tan-awan niyo ang nasamad sa taki-taki sa basakan. Sakit kaayo, hapdos. Na gyud. Tuoy kayo ang mamong sitwasyon. Kamera man gyud nakabakwit kay kamera man among balay na naa didto dapit. Mong balay, kamera gyud nakabakwit. Oh, nagkatubo pa man gyud ang tubig, guys. Saon naman gyud ani. Luoy kaayo ang mga tibuok Mindanao. Zamboanga del Norte me, Zamboanga City baha gyud. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れ Man me, pero among bata kaon ra gyapon. Yeah! Kaon kaya? Kaon yapon kaya? Mura na nagbaha nga kaon yapon. Uy, yeah, words. Hi guys, malantaw mi, ngalantaw, ihaw sila kanding. Patay na. Hala, wa man ni pandong si Kevin. Namatay na ang kanding. Buyugan. Irubo nila ang kanding, luoy. Sige ito no. Bahala gibhaan, matay. Paklay ra man gyapon sila basta gabahaan. Ihaw na nila ang kanding. So narami dire didto ko gikan niya punsing galili ni mama. Nara dire silang papa sa kapilya gahigda-higda. Diri mi nagbakwet gikan sa baha pa man gid mo oh. Makita pa ninyo guys. Baha pa gid ang balay oh. Mo ni ang balay kani. Kana. So wa pa gid nagatubo pa gid ang tubig. Guys, alas 12 na. Mapagyapon ang tubig mo na ang balay. Gamay na lang yung maklaro. Luoy na kay to kumasinina ron. Palit ko na si anak na rin. Si Daddy. Na lang, palit pa anak ni. Si Daddy. Daddy Giselle! Ikaw tayo siya dito kay Daddy Giselle! Daddy Giselle. Kiss yaw, gid ang bata. So pagdalaan ng Uy, ginuo ko siya, mampug ka mangka. Dong, every night in my dreams, I see you, I feel you. Ha? Kabalomi, dadan mi ni mo binignit. Nay binignet? wala na baha eh. Asa mo mudong goron? Ramon. Dira? Ay, parkingan. Ulog ang angkla.
Wala na, lata. Baa kayo naman. Yulog na ang klawa. Raplin diha. Ayo, dia pasakay. The next day. Guys, si Kanday nawala na ang tubig oh. Ikan mi dito sa among silingan, dito ko natulog din. Ako mga igsoon sa kapilya. So, muli ko sa among balay kay namala na ang tubig. Kuyugi ko ninyo ug unsa na yung mga nahitabo dito sa among mga butang ginukutabang. Guys, oh gahapon naman ni tubig diri. Di ba nagsakmo ni gisakyan sa kong mama ning jacket. Oh. Nasanglad na siya diri. Nahiyos na ang tubig. Oh. Pero lapok. Lapok kayo. Aray. Kit kaya akong tiil. Wala na tubig guys. So, mao na niyo, gahapon daghanig tubig diri. Sa sapa. Ano ni? Nakita ninyo. Ang balay. Puno kay nig tubig gahapon. Karon wala na. Nahiyos na. Lapog na kayang dalan. Ginuko among payag. Atop na lang nagpabilin. Gahapon. Tanawa. Unsan ni kalalom gahapon? Lalom kayo. Lalom kay ni gahapon. Dala ko balde kay danlog kaayo may nang magano asmi sa mga salog ron. Kay naguba na kayo mong nami nga buak dako kay ni damage sa among payag. Sa gamay busag payag ni ako kay damage. Kaluoy sa umpaya guys.